Kusga port. Sama sinumbagan ni mo port ay. Uy, itlugol ka niya amahan. Naimong sumbi. Tawa mo ka. Good morning guys. Gabi ako kusog sa uwan karon guys. Oy. Good morning rain. Sayuhan mo ulan oy. Itawon gid mi kagawas ulan kay kusog kaayo. Nok, silong. Silong nok. Kusugan sa uwan oy. Karong adlaw Friday. Holiday. Kusuging ulan. Bis holiday unta. Magkuan unta. Maglipay-lipay. Kaya way trabaho ang pares niya karon na. Uwan man. Mukmukan sa balay. Si tagmukmuk ani. Nok ba? May pasinok-nok kay balaguan. Nagdagan-dagan. Iraglakaw-lakaw. Laglaag. Swerte nok. Swerte yan mo nok. Balaguan nok la. Lakaw. Mahaw. Mahaw with Poport. Mahaw. Yummy. Oops. Actually, ako kung nag-record siya, paano? Kaya di man doon. Dahil nagyapon kong kuan. Part 6, depende ba ito? 1. Yes. 3. 100 divide 2. Depende ba yun yung magkaduha? Ilang pa? 3. 3. 110. Wala, sa'yo pa saan dito? 100 by 20. 5. Eh? 5. 2,000. 2,000. 89. Isa? 5. Ha? 5. 100 divide 20. 100. 200 divide 1. 200. Wala. 20 divide 10. 2. 100 divide 10. Wala. 100 divide 10 divide 2. 10. 100 divide 200. 5? Ay, napakabot sa layo. Kasi may ikabalog doon. Ito pagka ng mga lagyo ng number. Ano mga ba? Agod na. Ano sa kasi gagmay? Tigat mo yung gusto pa man. Wala sa gamay. Gamay po. 9? Ayaw pag istoryaan ng dagko. Balik ka kabalo sa... Di ba kabalo sa 2 divide 1? 100 divide Di ba kabalo sa 6 divide 2? 100 divide 1 equals? Ilan? Equals may equals. Equals. Okay? Ano? Sa mga sabihin mo walang equals na ba? Tapos dyan. 100 divide 100. 1. Okay? And then divide 100 divide of 1. A million? Ikaw na. No. Busog na ko. 100. 1 plus 1 plus 1. 10. 10 plus 10 equals 100. Na! 10 plus 10 equals 2. 20. Equal na 10. Equal na 10, 100. Wait, ako ito. Ano hotdog eh? Ito ako hotdog. Juice na pa.
From your limon. Ito din. Ano ko ba? Ha? Sabi na ko. Ito, ay nana, ito papa, nana, ibahin na ni papa. Makwe. Okay. Mahilig siya sa nagayahan daw. Iwa ka pa kayahan. Kaya ano dito sa tindahan? Hindi na ito sila. Sino na? Sige na. Sino na yan? Long silog. Ito kami lagi. Mamaya tuyo. Saan ba? Long, ano sila? Kain tayo, mga guys. Mahal. Bahaw sa masarap na tosilo. Corn beef. Corn beef. Oh yeah, baby. This is your baby. This is your mommy. Ay, o sino yung mama? Jenjen? Ay, si mama. Ayan, sinta nila. O sino lalo me? Iti. O sino yung mama? Sige, sana ako breakfast. Maninindyan. Be. Oh. Ano yung mama? Nanay. Ano yung nanay? Nanay? Hindi ka. Kapag ka ba o? Puta ka lang, bata ka sa batang saan. Dula-dula. Laglaag. Oo, sa bata ka niya. Dua, lagi ko sa bata. Hindi may makaon. Mapante. Wow, Ben. Sige. Kadung ko yung kwan din. Nasaan siya, di ba? Sumuk mo, wala na tayo. Pat! Hirap talaga. Katawan ta karon kit. Ilang ikot. Dila lagi mo labod mo kadugayon kit. Adi kit mo binangan. Gara-gara. Ito pan. Ito sa tubang sa git, libang siya. Masuk na. Yaong ka na mo lupit ba? Kitampon. Yun na, Port. Nag-module na pod me, guys. Matagtiki daw siya, guys. Ito nga naman ito. Bita dahil mawa. Hubag. Sige na, butang yun. Pangalan. Ay, kadugay. Diba makuman sa tong trabaho, ana. Mauotag tanaw sa mga tao nga. Nabluso ka. Guys, mga ate, mga kuya, si Poport, tugay kayo mga magkot pangalan. Tulog ko me. Tug naman noon. Asa tong kuan me? Ay, katlarag eh. Sige na mo.